Amen. Hallelujah. Maayong adlaw sa tanan nato mga kaigsunan. Salamat sa panahon nga gihatag sa Ginoo nato o usa sa nindot kaayo nga opportunity nga gihatag ni Lord mao ang time mga kaigsunan nga makasimba kita niya diha sa espiritu o kamatuoran o makapaminaw ta sa iyang pulong. Ako hangyoon ang tanan sa tindog para sa atong mga pag-ampo, atong ablihan ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo diha sa mga pag-ampo mga igsoon. Yes Lord, salamat Ginoo nining kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa bag-ong kusog. Salamat nga ikaw nagapukaw kanamo aron makamata kami niining adlaw og maka-enjoy kami Ginoo sa imong benepisyo, sa imong kaayuhan nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw. Salamat Lord sa nindot nga pahulay sa kagabhion. Salamat Lord sa provision sa tibok pamilya. Salamat sa protection og ang imong gamhanang kamot Lord nagakupot kanamo nga magpabilin kami diha kanimo Ginoo. Karong adlaw, karong orasa, amo kang tugutan Holy Spirit nga mao'y magatudlo kanamo sa tibok kamatuoran sa imong pulong. Pahinumdumi kami Ginoo sa among kinabuhi nga naa sa imong gingharian. Ikaw among pasidunggan o pasalamatan in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Praise the Lord. Pwede na ta makapanglingkod mga igsoon o makapahilo na ta. Before ta mga igsoon mag-start ato ang lifestyle every Sunday, mao ang pag-share sa ato ang link ngadto sa ato ang mga friends ngadto sa FB mga kaigsunan o ato ning i-share ngadto sa atong timeline. So salamat sa inyong pag-cooperate diha. Mao nay bag-ong ministry natong tanan. Tanan nga online service na to kung ato ning i-share ngadto sa atong timeline o ngadto sa ato ang mga friends sa FB, dako ni siya nga ministry, dili ni makawang mga igsoon kay daghang tawo ang makadungog sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Karong buntaga atong hisgutan ang topic nga working for His kingdom. Trabaho para sa iyang gingharian. Kinsay gustong makatrabaho diha? Ngadto sa mga tao, mga igsoon nga walay trabaho, daghan kay tag gipangpasahan og application para makatrabaho lang, para mahimutang employed sa usa ka company. Unya tan-awon pud nato ang benefits mga igsoon kung ma-employed na ta, tan-awon nato kung sa kanindot ni nga company kay naay mga kaayuhan nga ihatag. Mga igsoon, dunay dako kaayo ron nga hiring diha sa gingharian sa Dios. Og mao ni ang mga workers, mga tawo nga mamuhat diha sa buluhaton sa Ginoo. Mao ni ang mga tawo igsoon nga pwede nga anytime kung ikaw mo qualify karon sa gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mga igsoon, anytime pwede na ka mag-start niini nga trabaho. Ug mao ni ang hiring sa Ginoo. Kini nga tawag sa Ginoo pagpamuhat diha sa iyang gingharian, mao ni dako kaayo nga kulang mga igsoon. Matud pa sa Bible in Matthew chapter 9. Ngagingon dito, the harvest is plentiful but the laborers or the workers are few. Daghan ron ang anihonon. Ang maghisgot kini tag harvest mga igsoon, daghang mga tawo nga nanginahanglan sa Ginoo, pero gamay ra ang nagpagamit diha sa Dios aron kining mga tawhana atong ma-harvest ug atong madala nganha sa gingharian sa Ginoo. So karong adlaw mga kaigsunan, i-remind ta sa pulong sa Dios in Matthew chapter 6 verse 33. Nagingon ang pulong sa Ginoo, seek first God's kingdom and what God wants. Then all your other needs will be met as well. Pangitaa ang iyang gingharian o ang gingharian sa Dios ug ang iyang kagustuhan, ang iyang pagkamatarong aron ang tanan nimong panginahanglan iyang pagatagboon. Now, mga kaigsuonan, kining ato ang kinabuhi sa kalibutan, wala ta na-exist sa kalibutan para lang sa atong kaugalingon nga tinguha o desire mga kaigsuonan. Niata sa kalibutan, ni-exist ta para sa purpose nga gi-create ta sa Ginoo. Dunay pangutana nga importante nga atong tubagon karon. Ang pangutana mao kini, which kingdom are you working now? Asa nga gingharian ikaw nagapamuhat? Asa nga company, asa nga buluhaton ikaw karon nagapamuhat?
or nagtrabaho. Doon ay dako kayo nga panginahanglan diha sa presensya sa Ginoo mga igsoon, ug diha sa gingharian sa Dios. Ug mao kini ang mga tawo nga magpaggamit para kaniya. Na kung imong tan-awon, walay tao karon nga gitawag nato bakante. Sa tinud-anay lang ang tanan dunay gitrabaho. Og dunay duha ka area nga pwede ka mo trabaho mga igsoon. General ni siya nga working areas mga kaigsunan. Ang first ani, pwede ka mamuhat ngadto sa gitawag nato og Satan's working company. Or pwede po ka mamuhat ngadto sa kingdom sa Ginoo. Pwede ka mamuhat para sa Dios o pwede kang mamuhat para sa katuyuan sa atong kaaway nga mao si Satanas. Nganong moingon ko na igsoon? Daghang mga tao karon nga naa karon sa pagkadautan tungod kay naay mga tao nga nagmodelo nila para sa pagbuhat og dautan. Nganong mas nidaghan karon ang mga tao nga magbuhat sa pagkamatarong or sa pagka-Diosnon tungod kay mas daghan ang mga tao nga nagmodelo sa pagkadautan o sa pagkadili Diosnon. Gamay ra ang mga tao nga nagmodel, nag-serve sa ilang kaugalingon as example sa pagka-Diosnon o sa pagkamatarong. Gamay ra ang nahimong instrumento nga mahimong sumbanan sa katarong, sumbanan sa pagkabuotan. Na karon mga igsuon, gusto sa Ginoo ipahinumdum nato nga kini nga klase nga hiring sa Ginoo diya sa iyang gingharian, urgent kini. Mas urgent pa ni sa gipanginahanglan sa usa ka gitawag na tog secular nga company mga kaigsunan. Ang urgent hiring sa Ginoo mao ang workers, ang laborers diha sa iyang gingharian mga kaigsunan. So, asa man ka karon namuhat. Kung ikaw namuhat na ka sa Ginoo kaniadto, unya karon nihunong na ka, ni-stop na ka sa imuhang buluhaton kay gikapuyan ka, na-discourage ka, or dunay nahitabo sa imong kinabuhi. Ang Dios na nawag nimo pagbalik, ang Dios nagpahinumdom nimo pagbalik, nga mo balik ka sa imuhang buluhaton sa pag-alagad mga kaigsunan. In Ephesians chapter 2 verse 10 sa Message translation nagaingon, God does both the making and saving. He creates each of us by Christ Jesus to join Him in the work He does. The good work He has gotten ready for us to do, work we had better be doing. Sulti pa sa pulong sa Ginoo nga ang Dios diay siya ang naghimo nato ug siyang nagluwas nato. Siya ay nag-create nato ug siya ang nag-save nato. Gi-create ta niya pinaagi kang Ginoong Hesukristo aron mo join ta kung unsay iyang gitrabaho. Kabalo mo maigsoon ang Ginoo nagatrabaho karon, nagapamuhat siya sa imong kinabuhi, nagapamuhat siya sa mga pamilya karon, nagapamuhat siya sa mga tao, sa kasing-kasing sa tao. Gusto niyang bag-uhon ug luwason ang tao. Ikaw karon igsoon nga nakatilaw sa kaluwasan sa Ginoo, nakatilaw sa kausaban o kabag-uhan, doon ay purpose ang Ginoo nganong gibag-o kaniya. Kana nga klase nga kabag-uhan, gihimo na sa Ginoo sa imong kinabuhi aron mo apil ka sa buluhaton nga iyang gihimo karon. Ug unsa man ni nga trabaho, mo unsa man ning gitawag natog father's business, trabaho sa atong amahan. Trabaho kini sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Gusto sa Ginoo nga mahimo kang instrumento aron ang ubang mga tao mausab. Gusto sa Dios nga mahimo kang iyahang instrument nga ang iyang purpose sa pagbag-o o kinabuhi, pag-change sa kinabuhi sa tao, pag-transform sa kanasuran mga igsuon, gusto sa Ginoo ma-appeal ka ani, mahimo kang kabahin niini. Kay mo ni ang purpose nganong iya kang gi-create o iya kang giluwas mga igsuon. Mo ni ang purpose nganong ikaw mamuhat para sa kingharian sa Dios. Tungod kay giluwas ka, gibag-o ka sa Ginoo. Ang ato lang karon mo join ta kung unsay iyang gipamuhat o unsay iyang gustong ipabuhat nato mga igsoon. Amen ba?
Gusto ba ta magpagamit sa Ginoo mga igsoon? Amen? Kinsa na to diri gusto magpagamit sa Dios, isa ka inyong tuong kamot. Amen. Lord, nakakita ka sa mga kamot nga gibayaw karon. Ginoo, timan-i kini nga mga tao. Og Lord, nagampo ko nga imo silang dihugan. Imo silang gamiton. Lord, moabot nila ang dihog in Jesus name. Amen. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. In Acts 17 verse 28, the Passion Translation nagaingon, it is through Him that we live and function and have our identity. Just as your own poets have said, our lineage comes from Him. Our lineage comes from Him. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo diya sa Acts 17, atong gibasa, it is through Him we live and function and have our identity. Tungod kaniya. Tungod kaniya ikaw hangtod karon buhi pa. Tungod kaniya ikaw karon gi-providean sa Ginoo sa tanang panginahanglan. Tungod kaniya ang imong pamilya na pagyapon niya. Tungod kaniya gi-sustain sa Ginoo ang imong kinabuhi. Tungod kaniya nga naghatag na itong kinabuhi igsoon, kita karon nagpadayon sa atong pag-alagad. Ang hinungdan ni ana tungod sa Dios. Kay tungod man sa Dios igsoon, dapat masayod ta kining atong kinabuhi aning kalibutana, lumalabay lang. Dili ta magdugay aning kalibutan. Pero kung imo ning ipaggamit para sa Ginoo, isag unsa kamubo imong kinabuhi sa kalibutan, ang importante diha, nagpagamit ka sa Dios. Mo na'y pinakanindot nga kinabuhi nga imong gispend aning kalibutana. Og sultihan ko ikaw igsuon, bisag unsa ka mubo ang imong tuig sa kalibutan. Kung imo lang gisurrender imong kinabuhi sa Ginoo, imong giingnan ang Ginoo, Lord, gusto ko mamuhat sa imong gingharian. Igsoon dili kaniya pakyason og dili kaniya isalikway mga igsoon, kay gamiton ka sa Dios. Amen. Amen. Tuuhi ka na igsoon, gamiton ka sa Ginoo. Now, doon ay 3 reasons to work for His kingdom. Kita man kong tao, di ta mo trabaho kung way rason nganong mo trabaho ta. Nganong nagtrabaho man ka sa MEPSA, naagi kay rason na kay igo nga rason nganong mo trabaho ka sa MEPSA. Nganong mo trabaho man ka sa call center. Trabaho ka tungod kay nakay sakto nga reason. Nganong mo trabaho man ka? Kung mag-uuma ka, nganong mag-uuma man ka? Kung mangingisda ka, nganong mangisda man ka? Doon na kay sakto nga reason. Ug mo nang gitawag na itong purpose. Ngano man nga mo trabaho man ko sa gingharian sa Dios. Unsa may akong makuha, ug unsa may hinungdan nganong mo trabaho man ko sa gingharian sa Ginoo. Mao ni atong tubagon karong adlaw mga igsuon. Number 1, 3 reasons to work for His kingdom. Number 1 is we are now living in His kingdom because we are rescued and brought into His kingdom. Nganong mamuhat ta para sa gingharian sa Ginoo? Tungod kay nabuhi na ta karon sa gingharian sa Dios. Nganong mayon ko nabuhi na ta sa gingharian sa Dios? Tungod kay giluwas ta niya gikan sa kangitngit o gidalata niya nganha sa iyang kahibulungan nga kahayag. Gidalata niya sa iyang gingharian. Igsoon, gikan man ta sa kangitngit. Gikan man ta sa way klarong kinabuhi, way assurance nga kinabuhi. Gikan ta sa kinabuhi igsuon nga kung imong tan-awon sa wala pa kamo dawat ni Jesus Christ as Lord and Savior, ikaw igsuon dili ka makasiguro nga makaadto kag langit. Pero unsay gihimo sa Ginoo? Sa dihang nituo ka ni Jesus nga siya nagpakamatay para nimo o gidawat nimo siya sulod sa imong kasing-kasing. Katong higayon nga imong gipahari ang Ginoo sa imong kinabuhi. Moto ang time igsuon nga ikaw gi-rescue sa Ginoo gikan sa sala. O karon mga kaigsunan, iya kang gidala diha sa iyang gingharian. Karon nagpuyo na ka o nabuhi ka sa gingharian sa Ginoo. Amen. Palakpakan na to ang Ginoo niya ng mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Dapat malipayon ka karon tungod kay ikaw gibag-o, giluwas sa Dios og nabuhi na ka karon sa iyang gingharian. Ayaw kalimot sa gihimo sa Dios. Nimo igsoon dito sa cross. Aron ikaw maluwas, aron ikaw mabag-o,
aron ang imong kinabuhi igsoon mahatagan og paglaom og sakto nga direksyon. Nabuhi ka diha sa iyang gingharian, mao nang mamuhat ta para sa iyang gingharian. Now, asa man nato makita ang verse? Colossians 1, verse 13, nag-ingon, "For He has rescued us out of the darkness and gloom of Satan's kingdom, and brought us into the kingdom of His dear Son." Klaro kayong pulong sa Ginoo magigsoon, nga gilukat kita sa Ginoo, gikan sa kangit-ngit, gikan sa gahom sa yawa, sa gingharian sa yawa, o iya kitang gidala ngadto sa gingharian sa iyang pinalanggang anak nga mao si Ginoong Jesus. Mga igsuon, nahimo nakita karon nga naa sa gingharian nagpuyo na ta sa kingdom sa Ginoo. Kung naka sa kingdom, dapat kabalo ka sa principles of the kingdom. Ug mo nay gitawag na to kingdom living. Kabalo ka mamuhat sa gingharian sa Ginoo. Timan-i kini, ang kingdom dunay king, dunay hari. Di na siya matawag og kingdom kung walay hari. Ang hari niini nga kingdom igsuon walay lain si Jesus Christ. Siya nga atong king, siya nga atong savior. Ang but pasabot, kita usab mga followers ta. Kita ang mga tao nga mosunod sa kamanduan sa atong king, sa atong hari. Kaniadto sa wala pa ta sa kingdom sa Ginoo, gisunod nato ang rulership, ang leadership sa kaaway, sa yawa, sa demonyo. Gisunod nato ang kailibgon sa kalibutan. Gisunod nato ang kamanduan sa yawa sa atong kinabuhi. Ug mao nang kita nga katawhan kaniadto naglunang ta sa pagpakasala. Nahugawan ang atong pangisip, nahugawan ang atong kasing-kasing, naguba ang atong relasyon, naguba ang atong pamilya, tungod na kay nagsunod ta sa hari sa kalibutan nga mao si Satanas. Pero sa diyang gibag-o o giduwas ka sa Ginoo ni Ginoong Jesus, si Jesus Christ na imong hari, imong Savior. Siya ang King ni nga gingharian igsuon. Musa angay ka igsuon nga masayod nga kung ikaw giluwas, kung ikaw gibag-o sa Ginoo, dapat mamuhat ka para sa iyang gingharian. Amen ba mga igsuon? Amen. Salamat sa Dios. So, pila nato dirin mutuo nga nabuhi ta karon, na usab na ta o nagpuyo na ta sa gingharian sa Ginoo. Amen. Amen. Salamat sa amen diha. Salamat sa imuhang pag-agree sa pulong sa Ginoo. Kung ni-agree kay igsuon, walay doubt, walay pagduaduha, o tungod kay wa ka nagduaduha, sigurado gyud nga nagpuyo ka sa gingharian sa Ginoo. Amen ba? Amen. Salamat sa Dios. Number 2, mga kaigsunan, kay tuluman ni sa igsoon, 3 reasons to work for His kingdom. Number 2 is we can function well in His kingdom. Mas naatay mabuhat, maka-function tag maayo diha sa iyang gingharian. Buti pasabot igsoon, nganong mamuhat ta sa gingharian sa Ginoo kay mauni ang purpose nganong gi-create ta sa Ginoo. Amen. Kung asa kadapita kung unsay purpose nga gi-create ka sa Ginoo, diha ka mamuhat. Di ba ang sa tagsa na to, doon natay gitawag na itong mga gifts, mga talent, mga abilidad sa kinabuhi. Kung panday ka, mga isuon, bisag unsa na kalisod nga trabaho sa panday, tungod kay maunay imong kalipay, maunay imong talent, maunay imong abilidad, maunay imong skills, isuon, ganahan ka, di ka mohunong sa pagpamanday. Kung ikaw mangingisda, isuon bisan pag ang mga tao makaingon nimo, uy, nangitom ang kagmayo. Dili na nimo ibali ang imong kaitom sa imong panit igsuon. Tungod kay ang imong abilidad mao ang pagpangisda. Ang imong pagpangisda igsuon, ang imong pagkamangingisda, ang imong abilidad igsuon, maka-function kagmayo. Ug ibutang ka ngadto sa construction, di magdugay, muhunong ka. No, di na ka mutunga sa imong trabaho kay naman wa na kay gugma nga mo trabaho ngadto sa construction kay ang imong gugma mao pagpanagat. Mao po na diha sa gingharian sa Ginoo. Nganong naay mga times mga igsoon murag nagkalaay ta, nagkakapoy ta, wa na tay gana mga igsoon kay ang Dios nanawag nimo.
Mas malipayon ta, mas maka-function tag maayo kung mamuhat ta sa gingharian sa Dios. Kay mo ni design sa Ginoo nato nga kita gi-create niya aron mamuhat para sa iyang gingharian. Amen. Unsay sulti diha? He creates each of us by Christ Jesus to join Him in the work He does, the good work He has gotten ready for us to do. Work we had better be doing. Mauunta niyang trabaho nga atong gibuhat. Pero dunay kaaway, dunay demonyo nga nag-distract sa ato ang focus sa pag-alagad. Dunay kaaway nga gusto mo kanang mo balda nato mga isuon. Gusto niya isuon nga kanang mausab ang atong focus. Gusto sa kaaway nga dili na ta mamuhat para niya. Kay kahibaw siya kung unsay impact nimo. Kabalo ang kaaway kung unsay mahitabo sa iyang gingharian kung ikaw magpagamit sa Dios. Mao nang kutob sa mahimo, pugngan ka niya. Gusto niyang maparalyze ang imuhang function ngadto sa gingharian sa Dios. Kay kung maparalyze og di nakakalihok mga isuon, makapatuyang ang demonyo sa pagguba o kinabuhi sa mga tao. Pero, kabalo ba mo ang Ginoo, ang Dios nakisulti nato karon. Kung mubangon lang ka, gikan sa imong kaluyahon, og magpaggamit na kapag-usab sa Ginoo, mamuhat na ka sa gingharian sa Dios. Sultihan ko ikaw, Ikson, ibalik sa Dios ang tinuod nimong katagbawan. Ibalik sa Dios ang tinuod nga kalipay. Naadiha ang tinuod nga kalipay sa pag-alagad. Naadiha ang tinuod nga function nimo sa kinabuhi. Maka-function kag maayo kung naa ka sa gingharian sa Dios namuhat mga kaigsuonan. Amen? Munang kung tinuod gyud kang giusab sa Ginoo, kung tinuod gyud kang nakabalo sa calling sa Ginoo sa imong kinabuhi, kanang pag-backslide dili na maoy imuhang hunahuna. Kanang imong pagbiya sa Ginoo dili na maoy imuhang hunahunaon kundi maningkamot gyud ka. Lord, gusto kong magpagamit nimo. Mupadayon gyud ko, Lord. Mupadayon gyud ko sa pag-alagad. Nganuman kay mauna ang purpose mo nay kalipay nimo isuon. Kalipay sa pag-alagad. Maka-function kag maayo kung ikaw naa mamuhat sa kingdom ni Lord. We can function well in His kingdom. Mo na number 2 mga kaisunan. Amen? So, ayaw mo kalimot, ana, in Ephesians 2 verse 10, He creates each of us by Christ Jesus to join Him in the work He does, the good work He has gotten ready for us to do. Work we had better be doing. Timan-in nyo na, sa kadaghan nga imong gipamuhat, sa imong kabisi, sa daghan na nimong trabaho isuon, wala gay mulupig sa trabaho nga para sa Ginoo. Mangandoy gyud ka ana. Gani ang uban. Magkuha na sila, mag-desire ang uban kining mga trabahante nga busy na kaigi sa trabaho nila. Malipay gyud kay na nga dunay holiday para mangalagad lang sa Ginoo. Para mag-ministry lang. Ang uban gani, mangayo gyud og sakto nga leave para lang maka-file sila leave aron na sila time para sa ministry. Kay para nila kulang kaayo ilang time para sa Ginoo. Ingon ana dapat ang mga katawhan sa Dios. Murag kanunay tang kulangon sa atong panahon sa atong pag-alagad. Igsuon murag tag gadali nganuman hapit na ang Dios mo balik. Kung mobalik siya, ano patakahuman sa itong trabaho, igsuon, luoy kayo ang mga tao nga nagkinahanglan o kaluwasan, igsuon. Muna, hikpika ng imong tupad diha, kuhita siya, kung layo, kidhati lang ina siya, igsuon, dapat magpadayon ka sa pag-alagad sa Dios. Padayon sa pagpamuhat sa gingharian sa Ginoo. Amen. Amen. Atong palakpakan ng Ginoo sa iyang pagpahinumdum nato. Yes, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Ang ikatulo, mga igsuon, reasons to work for His kingdom. Number 3 is our
identity is found in His kingdom. Ang atong pagkakita, ang atong pagkatao, makaplagan diha sa gingharian sa Dios. Mailhan ka diha sa gingharian sa Dios. Gusto sa Ginoong mailhan ka sa iyang kingdom. Dili kay mailhan ka ngadto sa kahilayan. Amen. Dapat mailhan ka nga katawhan sa Dios. Dili ka mailhan nga katawhan ngadto sa kaaway sa Dios. Dili ka ngayon musikat igsuon ngadto sa sabungan. Kundili musikat ka, mailhan ka sa simbahan. Dapat dili ka mailhan ngadto sa imuhang bisyo. Kundili mailhan ka igsuon ngadto sa tinuod nga serbisyo sa pag-alagad sa Dios. Nailhan ka nga ikaw cell group leader, nailhan ka nga primary leader, nailhan ka nga pastor, nailhan ka nga worship leader, nailhan ka nga backup singer, nailhan ka igsuon nga church worker. Mo na nindot nga identity. Amen. Mo na nindot nga identity na to. Di kay nailhan ka nga Kristohanon pero naapay daghang mga bisyo sa kinabuhi. Wa pa mausab. Nagsimba man na siya pero wa mausab ang iyang kinabuhi. Ikson dapat dili ta ingon ana ang atong identity makaplagan dapat dia sa gingharian sa Ginoo. Amen ba? In Psalms 139 verse 16. Emphasize na kog mayo. You saw who you created me to be before I became me. Before I'd ever seen the light of day. The number of days you planned for me were already recorded in your book. Sulti pa sa pulong sa Ginoo, nga kita ko no, gi-create na ta sa Ginoo, no, mga igsuon, sa wala pa mahimong kita. But ipasabot, doon na siya'y design o plano sa imong kinabuhi. Ug matud pa sa Bible, the number of days you planned for me were already recorded in your book. But ipasabot, igsuon, gi-record na ng daan nga ikaw dapat ingon ani. Dapat ikaw, cell group leader ka. Dapat ikaw, worship leader ka. Dapat ikaw, disciple maker ka. Dapat ikaw, Diyos nun. Doon ay pamilya nga mahadlokon sa Ginoo. Maunay recorded sa libro sa Ginoo. Maunay plano ni Lord sa imong kinabuhi. Your identity is found in His kingdom. Kung mangitang mga tao, asa rin tawhana, walay lain, nana sa church, nana sa buluhaton sa Ginoo, dasig na nga tao, maayo na nga tao, giusab na sa Ginoo na nindot nga testimony. Nababudigson. Dapat ingon anak ta, mailhan ta nga buutan, mailhan ta nga Dios nun, mailhan ta nga kugihan para sa gingharian sa Ginoo. Ug maunay rason nganong mamuhat ta sa gingharian sa Dios kay ang atong identity wala sa kalibutan kundili na sa gingharian sa Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Dios nga nagpahibaw na to mga ison. The number of days you planned for me were already recorded in your book. Kung imo nang basahon nga verse, makaingon ka, Lord, pagkanindot sa imong plano. Imo na dining gi plastada tanan. Aron ko magpagamit para nimo. Ingnay mong tupad, no turning back. Ingna siya, no turning back, ayaw biya sa Ginoo. Ina siya ayaw biyag pag-alagad. Ayaw hunong sa imong cell group. Ayaw hunong sa imong pag-alagad sa Dios. Amen. Ingna siya ayaw hunong tanaw sa online service. Pikpika siya, iksuon, ayaw luya-luya diha. Magpagamit ta sa Ginoo. Magpagamit ta sa kingdom sa Ginoo.
Amen. Amen. Hallelujah. Ingon si Bill Johnson, anyone who knows who God made them to be will never try to be someone else. Kung nakabalo daw ka, nga ang Dios gihimo kaniya, nga ingon ana, di gyud ka mag-ingon ana. Amen. Kung kahibaw ka, nga ingon ini ang imuhang kinabuhi. Og si President Duterte pa, ini ang imong kinabuhi. Dili kay ingon ana ang imong kinabuhi. Naba mo higsuon? Ingnay mo tupad, ayaw pag ingon ana igsuon. Kay ingon ani ang imong kinabuhi sa gingharian sa Dios. Ang Dios mo gamit nimo, ang Dios mamuhat sa imong kinabuhi, gidesign kaniya para sa iyahang gingharian, mga kaigsunan. Hallelujah. Nagusto ko mo end sa akong mensahe, mga kaigsunan. Diya sa istorya sa kinabuhi ni Apostle Paul, si Pablo, mga igsoon. The conversion of Paul. Ato ning mabasa diya sa Acts 26:17 to 18. Atong sugdag basa igsoon. Verse 15, nagingon diri, then I asked, who are you, Lord? I am Jesus, whom you are persecuting. The Lord replied, now get up and stand on your feet. I have appeared to you to appoint you as a servant and as a witness of what you have seen and will see of me. Verse 17, I will rescue you from your own people and from the Gentiles. I am sending you to them to open their eyes and turn them from darkness to light, and from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me. Amen. Imo makita digsoon sa duha lang ka passage nga ako ipakita ninyo. Ang istorya ni Paul, mao ni, usa siya katawo nga bright kayo, connected siya sa government, o isog ni nga klase nga tao, tungod siyang ka-bright, nahimo siyang garbuso, edukado nga tao, pero nahimo siyang prideful. Og nakalimot siya, og wa siya kasabot sa plano sa Dios. Nagtuo siya nga siya reliyoso, pero ang iyang pagka-reliyoso, kaaway na day siya sa agenda o sa plano sa Dios. Nagtuo siya nga ang iyang pagpadakop sa mga Kristohanon ato nga panahon, moto'y tinuod niyang serbisyo sa Dios. Pero dili. Katudeng mga Christians, mga followers ni Jesus, sila da ito ang nagpamuhat. Mao dito'y tinuod ng mga workers sa kingdom sa Ginoo. Mao dito'y nagtrabaho, nagpamuhat sa gingarian sa Dios. Ug si Paul, mga igsoon, dunay gitawag na to kanang predestined nga plano nga gikan sa Dios. Giandam na sa Ginoo ang kaluwasan ug ang kabag-uhan ni Paul. Sa diyang si Paul igsoon, gusto pa siyang mangita og mga Kristohanon kay iyang dakupon, mga kaigsuonan, iyang prisuhon. Samtang nagsakay siya, nahulog siya sa iyang gisakyan na igsoon. Kaya na ito, sagaran nilang sakyanan, mga igsoon, either kabayo or tartanilya. Nahulog siya sa iyang gisakyan. O nabuta siya tungod sa kasiga sa adlaw nga naigo siyang mata. O kalit lang, dunay tingog nga iyang nadungog. Ang tingog ni ingon, Saulo, kay Saulo mayangan, so wa pa siya mausap. Nganong gilutos mo ako? So nangutana si Paul, di na siya kita, ningon siya, who are you, Lord? Kinsa man ka, o Ginoo? Nangutana siya. Wa pa kay sa kailagyo, wa pa siya ka-encounter unsa kagamhanan ng Dios. Unsay sulti sa tubag sa tingog, ingon siya, I am Jesus whom you are persecuting. Nitubag ang Dios, ingon siya, ako si Jesus nga imong gilutos. During aning nga time, igsoon, patay na si Jesus. Wala na si Jesus. Nikayab na si Jesus nga to sa langit. Gikan na siya sa kamatayon, nabanaw siya, unya, after 40 days,
gikayab siya ngadto sa langit. So wala na si Jesus sa kalibutan. During sa time na si Paul naglutos sa mga Kristohanon kaniadto, wala si Jesus. Pero kung imong tan-awon ang istorya ni Paul, ang na-encounter niya mo si Jesus. Og ningon si Jesus, ako si Jesus nga imong gilutos. Ang buti pasabot igsuon, kadto ding tanan nga gilutos ni Pablo ato nga time, mga Kristohanon, mao dayto ang mga tao ni Ginoong Jesus ang nagpamuhat sa gingharian sa Ginoo. Kung lutoson day ang katawhan sa Ginoo, samara nga gilutos usab nila si Jesucristo. Si Jesus di ay mismo po di ay ang atong lutoson kung lutoson nato ang katawhan sa Dios. Now, ato makita diri may igsuon, si Paul mga kaigsuonan, gibag-o sa Dios. Naka-encounter siya sa Ginoo o giingnan siya sa Dios. Pablo, gi-appoint ka nako nga mahimong akong servant o mahimo kang witness kung giunsa ko ikaw pag-usab o pagbag-o. Sugod atong adlaw mga igsuon, si Pablo na usab ang iyang kinabuhi o klaro kaayo sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing, ang pulong sa Ginoo nga nagaingon, I will rescue you from your own and from the Gentiles, from your own people and from the Gentiles. I am sending you to them to open their eyes and turn them from darkness to light and from the power of Satan to God. Sultihan ko ikaw isun, wala kalimot si Paul. Niini nga encounter sa Ginoo, nga giingnan siya sa Dios. Giluwas ko ikaw, aron ikaw akong gamiton para sa mga tao, aron kining mga tao nga nabuta sa kamatuoran, mabalik sila ngadto sa kahayag sa gingharian sa Dios. Gikan sa gahom sa yawa ngadto sa gingharian sa Dios. Si Pablo may suon, sukad nga naka-encounter siya sa Ginoo, wala na gyud siya mo backslide. Wala na gyud siya mo undang sa pag-alagad. Nganuman, ani nga higayon si Paul nakasabot nga nabuhi siya para mga lagad sa Dios. Amen. Nakasabot si Pablo nga ang iyang kinabuhi walay lain nga reason aron mga lagad mamuhat sa gingharian sa Ginoo. Amen. Og nakasabot si Pablo nga ang iya di ay abilidad, ang iya di pagkamaayo manulti gamiton para sa gingharian sa Ginoo. Nakasabot si Pablo nga ang iya ding pagkatao mailhan dili sa iyang pagkadautan, kundi mailhan si Pablo sa iyang pagkaapostoles kang Ginoong Hesukristo. Igsuon, sama ni Pablo, ikaw usab gitawag sa Dios. Ikaw usab gibag-o sa Dios. Nganong bag-ohon ka sa Dios aron mamuhat ka sa gingharian sa Ginoo. Amen. Wa ka kabalo pila ka tawo ang mapanalanginan sa imong kinabuhi kung magpagamit lang ka sa Ginoo. Wala ka kabalo igsuon kung pila ka tawo ang imong madala ngadto sa simbahan, ngadto sa pag-alagad, gikan sa bisyo, gikan sa lunang sa pagpakasala, na kining tawhana mabalik kadto sa gingharian sa Ginoo. Wala ka kahibalo igsuon. Mao nang karon pa lang daan. Gipahimduman ka sa Ginoo. Pamuhat. Work for His kingdom. Buhatang ang buluhaton sa pag-alagad sa Dios. Amen. Kabalo mo, 1994 ko, nag-start sa ako ang pag-alagad sa Ginoo. 1994, kung kwintahon na nimo pila nakatuig, gikan karon. Moingon siguro ka mga igsuon nga 24 or 26 years na. 26 years na ko nga nangalagad sa Ginoo. Ug samtang mamalandong ko sa kaayo sa Dios akong kinabuhi, makaingon ko sa Ginoo, Lord, salamat gid kay Ginoo nga imo kong gibag-o, imo kong giusab. Nay mga times igsuon nga kapuyan ko, di na ko ganahan say kanang naa ko'y mga problema,
Kay, basig nagtuo mo nga, ang pastor, way problema, ang pastor naapoy problema. Naapod tay problema sa pamilya, natay problema sa finances, natay problema igsuon sa mga bayronon. Amen. Parihara nimo. Pero sultihan ko ikaw, 20 years na katuig kapin ang akong pagalagad. Every time nga naay kaluyahon, ibalik yun sa Ginoo sa akong unahuna kanunay. Ug makita nako sa diyang mupiyong ko, makita nako ang kadaghan sa mga tao nga ako nang nasangyawan sa pulong sa Dios. Kay mo igsuon, di ako magsugod og hilak. Og di ako ko magsugod og pangayig pasaylo sa Ginoo, muingon ko sa Ginoo, Lord, pasaylo ako. Naluya na sad ko. Lord, i-restore ko, liguna ko, i-strengthen ko pagbalik. Nganuman, ipakita sa Ginoo pila ka tawo ang nausab, pila ka tawo ang nabag-o tungod kay gigamit ko sa Ginoo aron pagsangyaw sa pulong sa Dios. Amen. Gani makita pagyud nako nga naay na mga tawo nga nahimo ng pastor tungod kay gigamit ko sa Ginoo. Glory to God. Aron mo reach out og mo atiman ani nga tawo. Igsuon, ikaw karon nga naminaw sa pulong sa Dios. Daghan kaayong mga tawo nga mapanalanginan sa imong kinabuhi. Muna hangyon ko ikaw ayaw og give up. Ayaw hunong sa pagalagad sa Ginoo. Karon ang panahon nga magmadasigon ka o mobalik ka sa pagalagad sa Dios. Kung ikaw cell group leader kaniadto, na tungod sa lockdown na hunong ang imong cell group, igsuon, ako kang gi-encourage karong adlaw. I-reopen pagbalik ang imong cell group. I-reopen og balik ang imong ministry sa pag-reach out og mga tao kay diha ka gitawag sa Ginoo. Diha ka gipangandoy sa Ginoo. Gimingaw ang Dios sa imong buluhaton. Nangandoy siya ni ana. Og kabalo ko, konbiktado ang imong kasing-kasing karon. Kay kung ikaw cell group leader man, di gid na malikayan og di gid na nimo mapapa sa imong nahunag kasing-kasing nga ikaw instrumento ni Lord. Worker ka ni Lord. Servant ka ni Lord. Igsuon na minaw ang Ginoo nimo karon. Nakabalo ang Ginoo karon ang sa desire sa imong kasing-kasing. Sama ni Paul. Wala magdahom si Paul nga ingon ana day ang destiny, mga lagad day sa Ginoo. Ikaw usab. Siguro naalay mga butang isuon nga gi-align ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pero I encourage you, balik sa pagpamuhat sa gingharian sa Ginoo. Ug para usab nimo igsuon nga wala pa gyud ka start og pangalagad sa Ginoo. Kay ngano man, nakay kahadlok, nakay kaulaw. Siguro moingon ka sa imong kaugalingon, di pa ko kabalo. Di pa ko kahibaw ana. Igsuon kahibalo ka ana kay tudluan ka. Naay mo guide nimo. Ako mismo ang mutabang nimo aron ka mahimong alagad sa Dios. Dunay duha lang ka basic nga requirements to start working for His kingdom. Duha lang ka butang. Number 1 is restore your right relationship to God. And number 2, recommit yourself to the work of God. Yun na ninigsuon. Kung ikaw, kaniadto, guba ang imong relasyon, daghang mga tao nasakitan sa imong kinabuhi, karon ipa-restore na sa Ginoo. Ingna ang Ginoo, Lord, gusto ko nga ang mga tao dili na masakitan sa akong kinabuhi kung Ginoong nag-ampo ko nga ako mahimong panalangin ngadto nila. Ug ingna ang Ginoo, Lord, akong gi-recommit pagbalik akong kaugalingon. Iyon ani nigsuon, nagpagamit ganita sa una ngadto sa pagkadautan. Nagpagamit ganita sa buhat nga dili maayo kaniadto. Unsa pa karon magpagamit na punta para sa Ginoo. Mao ni gusto sa Dios. Gipahinumduman ta niya. Basic lang ni how to start working for His kingdom. Restore your relationship to God. Number 2, recommit yourself to the work of God. Buhatan ni igsoon. Sa diyang imo ning buhaton, ang Ginoo
mubag-o nimo. Ang Ginoo muusab sa imong kinabuhi. Ang Ginoo maghatag nimo talagsaon nga katagbawan, kalipay nga dili makuha gikan sa kalibutan, kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Hangyon ko ikaw, i-recommit pagbalik imong kinabuhi para sa Dios. Amen? Pila na to dire, gustong mo surrender sa Ginoo ug moingon, Lord, mag-uha ko. I-restore akong relationship. Akong i-recommit pagbalik ang akong kinabuhi nimo, Lord. Kung ikaw ka na igsoon, ayaw paglangay, barog diha sa imong gilingkuran. Tindog diha igsoon. Ang iyon ko ikaw. Tindog gikan sa imong gilingkuran o tuguti ang Holy Spirit mo restore sa imong relationship ngadto niya. Ngadto sa Dios. Tuguti ang Holy Spirit karon nga mo bag-o nimo. Start communicating to God. Sultihin siya, piyo nga lang imong mata, ayaw pabalda sa imong tupad. Kung mahimo imong i-surrender imong kinabuhi ngadto sa Dios, isaka imong kamot as a sign of surrendering to God. Amen. Karon nga imo nang itugyan imong kinabuhison. Piyo nga lang imong mata, magampo ko para nimo. Lord, I pray for restoration. Lord, I pray for healing. In Jesus' name. Lord, kaila ka ani nga tao. Kabalo kaon sa iyang gipangandoy karon siyang kasing-kasing. Kahibaw ka Ginoo. Kung unsay longing sa iyang heart karon. Kabalo ka Lord kung unsay iyang gipangita. Ug nagtuo ko Ginoo, ang gipangita nini nga igsuon mo ang kalipay sa pag-alagad kanimo. Lord, kabalo ka usab kung unsay nahitabo niya karon. Kahibaw ka unsa nga kaluyahon ang iyang karong giagian. Unsa nga problema ang iyang giagian Ginoo. Kahibaw ka Ginoo kung unsa ang mga struggle sa iyang kasing-kasing, sa iyang pamilya. Kabalo ka ni ana, Lord. Ang akong giampo nga moabot ang restoration sa iyang kinabuhi. Ang akong giampo Ginoo nga mabalik siya sa pagpamuhat sa imong gingarian. Akong giampo nga imo ning gamiton nga igsoon pag-usab. Nagampo ko revival sa iyang kasing-kasing, sa iyang passion sa pag-alagad kanimo Ginoo. Nagampo ko Ginoo nga ikaw karon mag-renew sa iyang unahuna, mag-renew sa iyang kasing-kasing. Lord, pag-uha kini nga igsuon, pag-uha siya. Amen. Lord, I pray for healing. Healing touch, Lord, moabot karon. Lord, ayuha pagkaan na iyang kasing-kasing. Tangtanga padpari Ginoo ang tanang gapos sa kaaway. Bisan ang deception sa kaaway. Ang spirit of discouragement akong gimanduan na muhawa sa iyang kinabuhi in Jesus' name. Right now, I release restoration and healing sa iyong kinabuhi. Yes, in Jesus' name. Igsoon, i-recommit pagbalik yung kinabuhi sa Ginoo. Amen. Mangalagad ka pagbalik niya. Mamuhat ka para niya. Mabuhi ka para sa pagpangalagad sa Diyos. Amen. Hallelujah. Kabalo ko ang feeling mong presence ni Lord. Amen. Kabalo ko na nabati ni mo ang iyang presensya karon ng adlaw. Kabalo ko na tandog ka karon igsoon. Amen. Amen. O kira na kanang luha karon nga nagsigig agas na sa imong kasing-kasing, sa imong mga mata. Kanang luha karon nga nagsigig tubod sa imong mata karon. Mo nay sign nga magpagamit ka ni Lord. Mo nay sign nga ikaw mag-surrender sa imong kinabuhi kanto sa Ginoo. Amen. I-honor na ni Lord. I-honor ni Lord ang imo karon nga desisyon. Amen. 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 Yes, nabati na ko ang presensya sa Ginoo igsoon karong buntaga. Nabati na ko ng Ginoong Holy Spirit. Ang Holy Spirit nagahikap sa imong kasing-kasing. Si Jesus Christ nagapandong nimo karon. Amen.
Gipandungan ka sa Ginoo sa iyang kamot. Gilandungan ka karon sa iyang presensya. Ug nagtuo ko, ang Ginoo nag-restore na nimo. Nag-ayo nimo. Nagtuo ko nga giluwas ka sa Ginoo sa imong kahimtang karon. Ang imo na lang pag-recommit ngadto sa Ginoo. Ignacia, I want to serve you, Lord. I want to obey your command. Ginoo, I want to follow your ways. Gusto kong musunod sa imong dalan, Ginoo. Amen. Amen. Katandog ka niya, Igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Dawata ang infilling sa Holy Spirit. Dawata ang gahom sa Espiritu Santo. Dawata ang imong kalikod. Dawata ang imong kaayuhan. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. So, nindot kayo imong gibati karon. Nindot kayo ang imong na-feel karon sa presensya sa Ginoo. Even ako karon nga nagwali na nagbati na akong presensya sa Dios. Ug di kaniya kawangon. Nagmadaugon ka karong adlaw. Amen. Yes, pwede ba nimo smilean nimo hang tupad diha? Ignacia, ang Ginoo nag-ayo nimo. Ignacia, ang Dios nagbag-o nimo. Ug ikatuloy, Ignacia, ang Dios mogamit nimo. Amen. Amen. Hallelujah. Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa inyong panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hangtod sunod Domingo, dapat nakaposisyon ka diha sa imuhang lugar na maminaw sa pulong sa Dios kanunay. O timan ini ang Ginoo magpanalangin nimo sa imong pamilya o magpanalangin sa atong nasod nga Pilipinas. Ay adlaw. Praise God. Thank you for watching with us. For more updates, please like and follow our Facebook page. And don't forget to take pictures and use our hashtag #LRC Live Coverage. See you next Sunday. God bless.